Mayong hapon sa tanan. Salamat sa Ginoo kay October na jud. So duha na lang ka bulan, December na. Pero magi patag kalag-kalag. So murag awkward no, mo celebrate December nya kalag-kalag. Pero sa October mo ni siya ang usa sa mga butang nga atong gina-look forward no kay mag-celebrate ta og Missions Month. Now, let me remind you nga kaning Missions Month dili lang ni siya kada October. Kundili ato lang gisang kita kag pagtagad pero gipa-remind lang ta nga muni siya ang ato ang calling or muni siya ang sugo sa Dios sa matag Kristohanon nga mosangyaw gayud sa maayong balita. Ug ang matag usa gitagaan ana nga mandato. So busa kaning tema nga I am for the nation, dili lang na siya pang display, i-declare gid na siya sa ato ang kaugalingon. Sige, ang matag usa mingon, I am for the nation. I am for the nation. I am for the nation. So help me God. Ana gina siya. Kay makitagtabang sa Ginoo kay di man ni basta-basta ni, no? So atong ipadayon no ang ato ang nga series mahitungod sa libro ni Mateo. Kung inyong nihimduman no kaning libro ni Mateo sa kapitulo 10, ang konteksto ani no si Jesus Christ gikan sa bersikulo 1 paingon sa 9 gipakita niya sa iyang mga disciples ang iyahang ministry, ang pagsangyaw sa maayong balita, pagwalis sa kingharian sa Dios. Iya pong gipakita pinagi sa buhat no nga giayon niya ang mga masakiton. Meaning kining ministry ni Jesus, holistic ministry. And of course, kani sa kapitulo 10, iyang gitagaan na karon o kining ginatawag nga glimpse nga unsay mahitabo sa mga disciples, so naay ginatawag nga OJT, hands-on. Nga sugo usab ni Jesus ang iyang mga disciples nga mosangyaw sa maayong balita. Okay, mosangyaw sa maayong balita, mo sulti nga dool na ang gingharian sa Dios, pakinulso sa sala, of course no gitagaan po sila autoridad nga mohingilin sa yawa o pag-ayaw sa mga masakiton. O giignan pa gyud ni Jesus ang iyang mga disciples nga sa inyong pagbuhat ni ana kamo sama sa karniro nga ipaadto sa mga lubo. Atong nasabtan nga kani mga lubo mo ning mga tao nga buot mo persecute mo sakit kanila tungod sa pagsangyaw sa maayong balita. Kay tungod sa ilang pagtuman sa kabuton sa Dios, usa ni siya sa ilahang kinahanglan pag-atubangon. O katosang nimduman nga silang pagtuman sa kabuton sa Dios, pagwali sa maayong balita. No? Usa pod ana kato nawalay ni Pastor Jay no nga naadunay division or pagbahin-bahin nga mahitabo. Even diha sa sulod sa pamilya, tungod si muhang pagtuo. Pero ingon ni Jesus Christ, gi-assure niya ang mga disciples, kinsa tong nga buot, makagain sa life. Mawad ano ini. Pero katong iyang itugyan iyang kinabuhi, pinagi sa maayong balita, makabato noon ini. So mas dako ginansya kung ang imong kinabuhi, ang kinabuhi sa mga disciples, gididekar diha sa pagtuman sa kabuton sa Dios. Now karon, atong isgutan ni karon nga topic may tungod sa paglambigit sa misyonhon nga buluhaton mana ang topic. Kay usahay nagunahuna ta nga missions month, mga missionary atong atong prihan na mga missionary, mga pastor para gini sila nga bulan. Dili para ni sa tuwang tanan nga amatag usa adunay role, adunay ginatawag nga partisipasyon, paglambigit gayud sa misyonhong buluhaton. Sa di pa na ako ipadayon no, nasa ko i-share sa inyo hang missions na ako nga experience. Tung bata-bata pa ko sa pagtuo, no na ako'y experience aning mga tribuhan ning gitawag ni sila Mamanua tribe. Kung kabalo kaasan din sila, nani sila sa Surigao, okay? O muni ilang naong,
Di po na ko ni sila kaliwat, pero layo raman po. Pero, Pilipino gyapon ni sila. Dili ni sila mga taga-Afrika. Okay, ang point ani is this. Pag ato na ko sila dito, uban ang ako, sa ubang mga team lugar, nakabisita ko silang, ang ilang balay ani, kay ko, simple ra kayo. Murag kubo, ra gikistanan. Unya, kung mag-CR ka, moana ra na sila, ang CR, moana ra na sila. Walay CR. So ang kung moana lagi na, ang tibuok na itong hawan, ikaw lang mangitag diskarte yung saon mo pag CR. So ana lang gid. Nanad sila nga. So meaning, among usa sa objective dito nga buhatan sila CR. So ang ilaha pong kaning ginatawag nga tuluganan, di jud ka na, may nalang ta sa tuwa karon kay naibanig ilaha gid dito kay murag samanto murara man to siya mga dahon-dahon. Unya kung wala kong higda sa ginatawag nga salog, kay ang salog, dato sila mangaon, dato sila magligo, dato tanan, daltas ang salog. So dato ko dapit sa ilahang bintana, kay murag lugag na sila, murag may nga kahoy dito nga giplastan, higda ko, pero imagine akong likod, ang nagpatong ra sa kahoy is kanarang straight ba? So sakit kayo. Pero ako lang yung gagawanta nga naman. Kay may experience ba, no? Ang kaning ginatawag nga unsaon gini sila pag-reach out. Alam, di pa ka pwede muli kramong sabi ninyo, wala na. What you see is what you get. So ala lang jud kadiya. So pero katong experience, okay? Nakahatag to siya sa kuha o kanang paghigmata sa tinuod nga kahimtang sa mga tao nga wala pa diha sa Ginoo. Ang kaning mga tawhana, they need Christ. And that's why usa tingali sa kuang mga gibutang sa Ginoo sa kuang nga passion, sa akong kasing-kasing is kini pagwali sa maayong balita. Okay? The importance of preaching the good news. And of course, kita pong tanan, no, aduna po'y role sa misyonhong buluhaton busa ato ang tagag pagtagad karon ang Mateo Kapitulo 10 bersikulo 40 paingon sa 42. Muni nag-ingon, ang mudawat kaninyo magadawat usab kanako, ug ang nagadawat kanako, nagadawat usab sa nagpadala kanako. Okay, so, kaning, padayon lang sa kuha niya, asa tong Bible? Okay, in English. Okay, murag, ingon dari, he who receives you receives me, and he who receives me receives him who sent me. He who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. And he who receives a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. Whoever in the name of a disciple gives to one of these little ones even a cup of cold water to drink, truly I say to you, he shall not lose his reward. So, dere atong makita nga dunay ginatawag nga si Jesus Christ kay balik-balik ning pulong nga mudawat. Ang mudawat kaninyo, nagadawat usab kanako, ug ang nagadawat kanako, nagadawat usab sa nagpadala kanako. So si Jesus, iyang gi-assure ang iyang mga disciples sa inyong pagwali sa maayong balita, sa inyong pagsangyaw sa maayong balita. Kamo akong representative. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Okay? Ingon pa gyud dari ang sa Lucas, no? Ingon pa dari, unya mingon siya sa iyang mga tanunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. So, klaro kayo nga assurance ni Jesus Christ no nga kita ang mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Dios is
his representative. Nagrepresent sa iyaha. Muna ang ingon dari, one sent is an ambassador or representative who was understood to have the full authority of the one who sent them. Now, padayon ta. Now, gibalik-balik na rin ni Jesus Christ nung nga nadunay ginatawag nga no, sa versikulo 41, ang magdawat sa propeta sa Dios tungod sa pagkapropeta nini makadawat gikan sa Dios o ganti sama sa propeta. Ingon pa siya sa versikulo 41 gyapon, ang mudawat sa taong matarong tungod sa pagkamatarong niini makadawat gikan sa Dios o ganti sama sa madawat sa taong matarong. Ug bisan kinsa nga muhatag ug bisag usa lamang ka basong tubig ngadto sa labing ubos nako nga tinun-an. Tungod kay ako kining tinun-an kana nga tao makadawat gayud sa iyahang ganti. So ang pasabot ani mga kaigsunan nga ang pagdawat mao ang kinabubot-ong pagtabang. Okay? Pinaagi sa paghatag o pag-abli sa panimalay sa mga nagpresentar kang Hesus. So kaning mga missionaries, no, if you open your home, is actually sama nga imong giablihan usab ang imong panimalay kang Hesus. Sa imong pagtabang, paghatag, ang ingon na to usa ka basong tubig, di ba nabugat no kanang basong tubig nga imong ihatag kasing-kasing gayud sa tao nga naggipadala sa Dios. Propeta, mga matarong tao, mga tinawag sa Dios, adunay ganti nga gitagana sa Dios kanato. So therefore, kani siya nga kaning misyonhong bulaton, aduna na siya dakong kahimuan. Dili lang sa mga tao nga atong gisuportahan. Kay usay gunahon ata nga ako suportan para gini sa ila. Tuloya pod para gini kang pastor loya pod. Pero wa ka kabalo nga when you do that you are also gaining. You are gaining something because you are gaining a reward. Every missionary that we support, that's why this church important kayo no kaning ginatawag nga supporting missionaries because we believe that if we participate, there is a reward. No, gibalik-balik dari na dunay pila no, propeta, maayong taong matarong o kining ginatawag labing ubos. I believe ang context ani Jesus Christ is telling to his disciples. So, ang tao nga nagwali sa pulong sa Dios is usa ka propeta no nga na message sa Ginoo sila. Okay, ang nagsangyaw sa pulong sa Dios is considered a prophet. And bantay-bantay lang ta karon panahon na kay daghan ra ba mga false prophet. Nakoy nadunggan ang gasuroy-suroy dito sa Divisoria. Gawali. Nya ang ilang entrada sa wali kay nakadungog na bagkag God the Mother. God the Mother ilang ginawali. Nya napoy uban akong nadunggan nga. Naminaw po siya ba? Kung naminaw makana. Klaro naman kayo nga false na. Pero magbantay-bantay ta kay na ay mga false prophet. But this prophet nga giisgutan sa Ginoo is katong Kristohanon nakadungog sa mga balita o nagsangyaw sa tinuod nga balita sa kaluwasan. And of course, aduna pa ginatawag nga matarong nga tao. Those people no nga Kristohanon nga nagtubo sa Kristohanong pagtuo, and then he started to share his testimony or the word of God, and those people as well. Kung ito na sa tagaan o pagtagad, napoy ganti nga gitagana sa Dios kanato o kaning labing ubos. Now, ato ning isgutan. Matod pa ni Howard Marshall states, Christian ministers and missionaries live in the faith that God will encourage His people to provide for their needs. It's better that such provision err on the side of generosity than stinginess. So therefore, kani mga missionaries, okay, they dedicated their lives
to serve the Lord, the people, in preaching the good news. And kita, no? Because I believe, kaning mission nga buluhaton, dili lang ni siya sa usa ka tawo. It involves a community. Kitang tanan ani magtinabangay. Okay? Kitang tanan aduna gyud role nga pagabuhaton nga dili lang ta pwede nga mura piyungan na lang nato nga kaya na lagi na niya. But we have to be involved in missions. Okay? Ang pagsuporta sa misyonhong buluhaton responsibilidad sa tanan sumusunod ni Jesus. Kumusta man ta igsuon sa to ang missions nga pag-participate? Aduna ba'y ginatawag nga, di ba, usahay manggod, no, tungod sa tuang ginatawag nga pagkatawhano, normal na gina sa mga, daghan pa mga gikinahanglan, no, pero noon ani, gini mag-abot bitaw si Judith o kaning si, Jonah. Jonah ang tubig. Jonah ang kurinti. Jonah ang internet. Kini si Judith, lahi po ni siya. Mga Judith sa tanang mga beronon. Kung mag-abot na sila, magkatol-katol ta. Unya, musuporta pa lugar ko sa misyon nga, tabangunon pagali akong kinabuhi. Mutabang pa lugar ko sa uban. Kana siya nga tawhanong unahuna, usahay, munang mubabag. Mubabag sa ato ang ginatawag nga, hindi ba? Panalangin ng gitagana sa Diyos kanato. That's why kaning pagsuporta sa misyonhong bulaton, this is an act of faith. Pagtuo ni. O i-motivate mo karon nganong kinahanglan ta mo support sa misyonhong bulaton. Ngano man kay matod pa dari ikatulupod gibalik-balik ni Jesus, no? Ganti. Okay? Ang mga dawat sa propeta tungod sa pagkapropeta nini makadawat gikan sa Dios o ganti sama sa madawat sa propeta. Napodari ganti sama sa madawat sa taong matarong. Napodari kana nga tao makadawat kay og ganti. So reward. Adunay reward. So mission is a community issue. As the one who receives shares the reward of the one who carries the message. Isa ka tayo gluto dari. Patas na magkamot ay nagkuhan. Ay lang. Pero ako ang kunon. Katong baby Christian pa ko, nakataya pa ako gluto. Kaning ko nga, naipanginahanglan nun ang simbahan. Motaya ko gluto. Missions mantra ba? May mga missionaries dito sa kuan nga kinahanglan. Lord, nakatistig ko pagtaya na ako gluto, nagampo pa ko. Lord, gibutang pa na ako sa Biblia. Saro ba yun? Parang, Lord, kadaog lang ka, Lord. Pero sa diyan nagtubo ko nga, uy, baw, sugal mo din na day. Pero, di ba? Klaro man gid siya nga sugal, so therefore mali siya. Kay false hope. Okay? Kay ako po nang sa akong amahan dari. Naandan malagi na nga unsa gibuhat sa parents ginabuhat ng good food sa anak. Ang papa kusog mga ito mo tayag luto, dili lang luto. Luto, hay alay, swertres. Lapay masya o katong kung napay last 2 usa last 1 kung naa pa. Pwede. Pero anong diba? Kaya although kabalota nga kani siya, kipron lamang gano kanami itong hope o ba? Dakong ganti ba? Muna yung so far ang pinakadako nga nahitabo sa kaning Ultra Lotto 658 pero dili nadagaan na ni. So ay mo wala ta mo giko 1 billion mo tayo karon ka lang. Human ani. Dili human ani October 12 sa ta karon. Wala pa day ni. Now, puro sultihan siya kakaroon. Although kabalot nga, grabe kay ni ka, imposible yun. Pero tanawa mga tao. Maskin pag kumutaya kagluto, 1 in 300 million na lang. So,
usa ra ka chance out of 3.5 million. O 300.5 million. Salamat kayo kay kami tagmat. Apiki. Mas taas pag chance nga mugawas ka, pag humang sima mugawas ka, mas taas pag chance ang makilatan. 14,000 ay. Ano ba? 14,600. So, kung mas taas pag chance nga makilatan, kaysa makadaog luto. O kanay karon, mas taas pag chance nga ikaw mapakan og shark. Baby shark, papa shark, mama shark, depende na sa imo ha. 11 million ang chance nga magligaw-ligaw ko sa dagat, basig na kay Domingo ko ikaw dagat, mas taas pag chance mapakan kag shark. Kung ikaw babae, mga babae, plano ka magminyo, gawas atong gikuana, wala na chance nga gilaygit na ba? Gilaygit pwede no, pero 1 in 700,000 pwede ka makanak og quadruplets. So, asa to kang asawa? Aduna sa chance nga quadruplets, delikado. Nakoy usa karon pag quadruplets, 5 agad. So, okay. By faith na po, okay? So, akong point ani nga, pero nga naman, nga, basit pa, nga, grabe, inana ka, layo kayong chance ba? Pero anong tao man yun, mukuot man yun. Muswildo o kining tawag nga 300, ang adlaw, mugahin man yun og 50. Or tata 30 para pangpalit og luto. Kaya nga naman, adunay hope of a reward nga kay ang moto lagi na numan ginako ning moto sa kong papa sa una nga ang tao daw madato sa usa lang ka pamilok. So muna nga sige sagtay kay usa ka pamilok pag ugma dato na siya. Muna yang prinsipyos kinoy pero yan na nang gi-erase. Kristiyano naman siya. Pero akong point is kining ginatawag mga although klaro ka false hope pero because of there's a dream of a reward nga dako kayo gapadayon gyapon og kuot sa bulsa patad. Nga, di ba? Nga kaning ato ang pagkakristohanon sa imong pagsuporta sa misyonhong bulaton. Sa imong pag-abli sa imong panimalay, adunay sure nga reward. Sure ni siya kay ang mo reward, sure kayo. Ang Ginoo, ang Dios nga makagagahom, nga dili mapakas yang saad, Dios nga dili mausap, Dios nga matinud-anon. So kani siya nga ganting yang ihatag kanato when we participate in mission is a sureball. Matod pa nila, sureball. Muna nga sa Colossus 3:23 ingon siya, bisan unsay inyong himuan ninyo sa kinasing-kasing ingon na kamo nagaalagad sa Ginoo og dili sa tao. Nasayran usab ninyo nga may panulundon nga ihatag ang Ginoo kaninyo isip inyong ganti. So kaning imuhang pagbuhat sa misyonhong bulaton is adunay ganti, usa na nga ganti panulundon, inheritance. Usahay, di ba, nahunata nga ganti, mga temporal things, but God has prepared something much greater. I hope nga when we support mission, dili ta magunahon na ang ganti sa Ginoo bay kung mo support ko, maboom akong negosyo, karon nagsakit ko, kumuhatag gyud ko, good health, akong pamilya mas mo nindot. Igsoon ang ganti nga ang giandam sa Dios kanato, is eternal reward. Dili sa tama lang diri sa kalibutan, it is eternal reward, panulundon. Okay? And ang pasabot, reward that the Lord gives is the inheritance, the all-satisfying joy of knowing Him forever. So to work heartily for the Lord means to work heartily for the reward of joy in the Lord. No? Kanisa ato ang yung tagaan o pagtagad.
Ngano man, because I believe dili aksidente nganong ginabalik-balik kayo ni Jesus nga naagi ganti. Ang ganti is far greater than the things that we enjoy here on earth. Matod pa dari sa Hebrehanon 11:26, ginuhona niya nga mas daghan pang panalangin nga iyang madawat kung mag-antos siya sa mga pagyubit tungod kang Kristo kaysa maangkon niya ang tanang bahandi sa Ehipto, kay gilantaw niya nga may ganti siya nga madawat. This is speaking kang Moses, okay? Nganong taliwala sa daghan nga mga riches sa Egypt, Moses forsake all those things and focus on the eternal reward that God has prepared for him. Mga kaigsunan, the reward of God is really sure, and therefore we need to fix our eyes on that reward. Usay, no, kanang sa tong pagbuhat sa ministry, kapoy be agud, di ba? Naay sacrifices. Pero ang atong buhaton ito, when we do that, every time we give, we think of your reward in heaven. Think of your reward in heaven. Every time you open the door, think for the reward in heaven. Because I believe God is faithful in fulfilling His promises. Napagyudari sa Hebrehanon 6:10, ang Dios makiangayon, dili siya malimot. Daghan makalimot sa ang mga obligasyon. Diba? Pero ang Ginoo dili gid malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig kakristohanon. So God will not forget every good deeds we do for His glory and honor by helping, supporting our missionaries. Those people nung nga nagsangyaw sa mayong balita, support them. Let us support them. And sa 1 Corinthians 15:58, usa ni siya sa mga bersikulo nga naghatag kay nako kadasig nga panahon sa akong kakapoy nga even though nga di ba atong commitment to support nagi panahon nga medyo lisod gyud, nagi panahon nga medyo lahi ra gyud ang dagan sa negosyo, lahi ra gyud dagan sa ato ang panginabuhi. But always remember this promise. Busa mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Every good deeds done for the Lord Jesus Christ is always counted by God. And God will not forget. God is our rewarder. Fix on the reward that God has for you. So mga kaigsunan, muni siya ang ato ang tagaagpagtagad, ng atong pagabaunon. Ang paglambigit sa misyonhong buluhaton, adunay ganti sa Dios nga paaboton. Ato pakpakan ng buhi nga Dios. Adunay ganti. So therefore, let us support, let us pray and open our house. Nakoy mga nadunggan nga nay mga pipila ka nato kaigsunan nga ilang gi-open ilang house kay that ilang gi-host ang mga wider groups dadto. That's good. And you can think of many things in supporting the work of the Lord. Let us pray. Let us all stand, let us pray. Salamat Ginoo sa imong pulong karong hapuna nga imong gipahinumduman nga ang kaning tanan nga among mga paghago sa pag-support sa misyonhong buluhaton pinaagi sa paghatag, pagsuporta, even o God sa pag-abli sa mong panimalay
hospitality, whatever it takes, O Lord, dili ni siya makawang. Because aduna kay sureball nga ganti nga amo ang madawat, Ginoo. So I pray, Lord, nga imong ligunon ang pangapagtuo. Ikaw mapasidunggan, mahimaya. Sa ngalan ni Jesus. Amen.